na rin, unyara ta na pa ko'y sunod nga ko na tawgon, posible, o unsa ning gilara naman yun, pastang pagkabatias Pilipinas. Tinuod ha, di usa nga, ako lang ibalik. Matod pang, Congressman Bots Pitsay, napaday mo'y pagsalig anang NBI. Napaday mo'y pagsalig anang pulis. Taglabiha, Milvin Matibag, di sa kumutuong kantong mga volunteer agents, o volunteer nga, sa pagtawag agent sa NBI, mo'y gisugo ninyo or bisagwa ninyo suguan ni Antor gito, irisgo ilang kinabuhi. Naaman di ay Philippine Marines yan naka-station ko diya sa Senado. Way labot ang mga sakop sa usaan nga mga retired general mapuna. Kanang Office of the Senate Sergeant at Arms. Ang hipi si Police Major General Mau Aplaska. Nganong wingon wagid siya magsugo dito, wa si tao dito. Kinis Melvin Matibag, kaduda ko nga mag-ala Nicolas Story po ni. Paningkamot nga musikat po siya ang hinanggaw nga salida. Grabe ay, muna ba kanamang drama sa habig ni Marcos ka. Posible. Di ay usa. Dili manggani Marcelo kay manangid pa mangkas Kongreso kon mo deklarar kag Marcelo. So, kinahanglan tagaan kag authority sa both houses of Congress. Pero bisag wa pa declaration of Marcelo, posible ni nga ala Marcelo ang himuon sa mga tao ni Bangag. Mao ba? Kani pagpugong aron gubot-guboto nila kay patay og maimbestigar ganing iyang igagaw tambalusos padung man po dito sa Malacañang. Iga maapil og kapriso tong ahyalag Andoy Marcos. Og inyong imbestigaron kanang kang Sara 612 million man to. Kana gamay ra kayo. Katong binilyon, kanong wa may nagtagad aling imbestigar ay? Mao ba? Ludwig Umiga matod pa niya. Philippines is widely recognized as one of only two predominant Roman Catholic nations in Asia, alongside Timor-Leste. Timor sa Timor Victoria. The rest either Buddhist and or Muslim countries, pero wa man igdungog nga perti kinawatay didto dapitas ilaha. Kato gali sa Nepal, murag 3 days bow down man dayon ang katawhan sa gobyerno nila. Kaya tinuod. Pero tataod sa tungkuhan, katong Tamil rebels, dugay sa katong kumpati nila diyan. Nawara man to, pero arang-arang tinuod, bitaw, kaning Pilipinas, pati, pila naman ang porsyento ang dili katoliko. Pero murag katusan buliko. Mao ba? Ang kabiha, kinsa man, ang pangutana ani, kinsa may mo pulis sa mga pulis? Kinsa mo imbestigar sa mga investigador? Kaya usahay, dili man masalig ang mga, labi lang na mga biktima. Kanang mga pamilyas biktima ba? Adto may NBI magpa-imbestigar. Pero assuming nga may yung NBI, salig pa na mo. Naloko na. Ang mo imbestigar ani ang Congress, pananglitan, katong ingong Congressman Bots, ang Senado mo imbestigar, pwede po ng House of Representatives. Pero, sa inig-imbestigar nila, di ka nila i-obserto ilang kaugalingon o sa may power, kotobras contempt power ang mga senador o congressmen nga mo imbestigar ani. Unya sa laing bahin wa magkagit itong ningaling ni ulbo tong kaspa kagabi ni Cornelis Cayades na mas senado na priso mangyapon. Naloko na. Human sa iyang pagpa-opera itong iyang umaga, gibalik na mas prisohan sa iyang nagkontempra. Di ka ni manukol yung taga-NBI nga nagdalig taga sa armas itong ni aging adlaw. Kaya ilag yung kuhaon senador ba tumurag wa na ni binastos na yung kayo ba? Ganun di man ninyo huwaton ang mando kay naaman diyas ay dipasalig to gabi is John Vic Remulla nga dili ginamo ari ko di ginamo nakpus ba to kay may order dito sa taas pero karon draman lang ni kay nagkagubot man. Pero kung wa pa to magkagubot siguro ilag yung paningkamotang makuha pero patay definitely tanaw ko bato di ni basta-basta di mo kuan ay mo surrender ay una boxer ba to? Kinsa taga NBA mo siguro suklan dumog pati nagkuwag lawas nagko kay buktol. Tanawa doon ako noy duha ka mapapawaagi. Yung gitan-aw ni kagapon kaniyo to kay wa na ko matiwas og basa. Ang giingon nga duha ri paagi. Kung doon na kay warrant of arrest sa International Criminal Court or ICC. Kaning labi na sa kaso nga kanang patay extrajudicial killing against humanity, kanang killing against humanity. Kanang mga giingong susama ng kasuhang giatubang ni Digong. Now,
ug dunay duha ka paagi ang usa ani surrender. Di man pod mahitabong i-surrender si Bato sa ilang mga kauban kay matupad na sesyon pa mi. Una, dili pod mo sugot nga mo surrender si Bato ilang yan o gata kay nipis kay ilang leadership 13-9 unya duha ka absent. Duha ka absent si usa to si ano? Now, kung 13 sila karon mo na nakuha ang leadership ni Alan Pitiki kay Tano. Ikaduha, kung isurrender nila, wa pa siguro, mabalik na po si Tito Soto na impeachment trabaho. Pero, consider mo ang number. Kaya kagabihin, hatod naman tong articles of impeachment to Senado, niingon si Dong Mendoza, katong ilahang Secretary General Senado. Dawat na mo. Consider mo ang number. Sobra mas 9 hinuon ng mga senador nga naasa oposisyon karon nga sila na majority. Pero kung maingon kang extradition, una, sa ako nasabtan lang ha, why extradition treaty ang ICC o ang Pilipinas? Ikaduha, ang ICC dili nasod o dili estado. Makapa-extradite ba di ay og tao. Ang simple aning buhaton, kana si Bilvin Matibag mag-alan Nicolas Torre sa paningkamot nga musikat. Pero remember, taon ng digong. Karon siya, if the price is right, I'm here. Naloko na. Kulba ni mga tawhana, diya karon. O mayon ang NBA. Dakpon kinamo. Dakpon ko taon. Ang imong boss sa NBI, Department of Justice, haen naman Frederick Vida. Por Vida, hinong-hinom naman siya. Daggan man ang sakop sa Department of Justice, ang NBI. Ang immigration, sakop na DOJ, ang National Prosecution Service. DOJ mala. Luma nila, uy matay. Ba? Bilbin Matibag, manulay perti si Kata na inoono siya kabuwang. Ngilngiga ni mga tawana. Bisag way declaration o Marcelo kay mananghin pa sa Kongreso kung balikon. Doon ay posibilidad nga muhimo ni mag-ala Marcelo lang gyapon kay ilang gustong tangtangon si Bato to kuha na ka ng to stats na pod sa leadership sa Senado para sa impeachment ni Sara. Marag ingon ana. Kay nipis na kayo 3-0 ba ya? So 50% plus 1 lang 24 naman sila. Kung mo abot og 12 na lang sila. O niya, kay Wadas Bato, ang pikas 11, di paghihapon, di pa gihapon kakuha. Okay? Og 12 ang, assuming ha? Assuming lang. Yung Senador Bato, ilag yung mapasurrender. So, napay 12, nabilin sa grupo ni Pitike. So, 23, masa, 11 lang gihapon, ariyati. Naloko na. Naibong ang mga senador gabi eh. Nganong, doon ay upat ka mga senadora nga giingnan wapod i-mention ni Aimee hinoon. Aimee, sige balik kuwang. Wapod i-mention nga kinsay nag-warning nga panggawas na mo. Panggawas na mo kaya na may tabo. So, doon na murabag premeditation nga. Buhato na ginamo na ron. Pero, si Tito Soto, panggawas kuno niya, pirti niya sukuas mga pulis, kay matod pa, bas kuno siya mais gawas, gipukpok kuno itong iyang kuhan, kaya sa kinan, wapay bodyguard, balikas kuno siya mayo sa mga supporter si Digong. Ang ayan na sa kanyor. Ba? Grabe ha, aning kalakiha, murag, kanabang, ang Pilipinas, sus, patay, may tagpareha pa itong gagmay patangap, mga bata patang kay, ang mga balita din sa Pilipinas, maabot to sa Amerika, mga kasimana pa. Mga po dito sa Amerika, magkabalita ata, mga kasimana kayo, wapa mo ito internet. Ay, karon automatic, oy. Mao ba? Sige, sumsuma na ron. Unang sumsuma nila, siya ron kunita ang mga anraning makakuha sa dokumokson, oy. Ruben Padilla, Kiko Pangilinan, maulag yun eh. Pastang batia, ilarag imahin. Unya, nalimta na ang inflation nga pirti ng pagkataasa. Matod pang, Senador Boses, ikaw, wala ikakabantayan ng pirti ng pagkataasa. Matod pa ni Lolo Umiga, kita naman ko na salida sa sine. Ingon, ana, aman sa una, nikita na nas takilya, oy. Tinood ba? Kita na mo, wala mo labi. Black and white pang TV, ani sa una, karon Ba? touchscreen na. Mao ba? Wa bagha ni plano. Ang anak, i-consider mo ha, usa ka tuig na lang kapin ang paglingkod ni Bangag. Ay say, duha pa di ay.
Kay 28 June man eh. Mga duha pa katuig lang nabilin sa iyang termino. Og lami pa man kaayong siya paghihapoy maglingkod diya, maglubog diya. Wa pa siguro iyan ni sa mukon aron. Although di man gid mausab ang pizza sa atong election ubo sa atong 1987 Constitution, second Sunday of May gina mobabol ang date. Pero og magsamok sa suspension of election sa in the meantime. O ba? Sabok pa kayo, siging gubot ang Senado. Gusto sad sa mga naaros minority silang Tito Soto, si Ping Lacson, silang Risa Ontiveros, Baki, Senator. O mga Tuplok Brothers, ay mga Tuplok Brothers, mahala na hambog-hambog ni mga tana, subidap na Irwin o Grabe, patang mga mahala hambog ni mga uplokan eh. Anong amang mo sila? Hashtag grabe ha. Amang-amang po.